Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kini si Maria Cristina ang Chinese ug apelyido pero bisdak, Bisayang dako. So, hello sa mga Bisaya dira, sa mga bisdak dira. Hello. So, akong i-share sa inyo karon guys, kay kitang mga bisdak, daghan kita og mga post word nga gamiton ba. Muna ang akong i-share sa inyo karon. Kanang kuan bitaw, kanang kining katong kuan ba nga si kuan ba, basta oy kabisi ba sa kuan oy. So mao na siya, kitang mga Bisaya daghan kay ta og mga terms nga mga words nga ginagamit nga wala ta kabalo sa atong istorya, unya mao na siya ang atong isumpay. Kanang kuan, kanang kining, katong, unya sumpayan pagid og mura, basin. So mao na siya ang mga words o mga istorya sa atong mga Bisaya nga kanang kuan lagi. So mao na siya. Unya kasagara pag yun ginagamit jud ni siya sa mga taong mga hitatsili. So kabalo mo sa mga taong mga hitatsili, kana bang mga hinawayon, tabian, chismosa, unya libakera. So mao na ang mga words na ilang ginagamit kung makitabi na sila dito sa ilahang mga silingan. Sama aning hinawayon. So kanang mga hinawayon para dili na nila mas direct og istorya kung unsa ilang ika-istorya ato ilang tao nga ilahang nakita. So example mo ni ilang buhaton kanang mga hinawayon din ha. Kanang hoy si kuan ba kabalo ka ang iya bitang naong kanang naunsa man to oy murag nakuan man to ang iyahang naong. Hala naunsa ka to si Maria didto ba nga nakuan man to ang iyahang naong. So mao na ginagamit nga mga pulong mga words sa mga hinawayon nga dili kay nila ma-direct og istorya. So mo na ilang ginagamit kanang kuan, nang kuan, si kuan, ana. So kani pong mga kuan, tabian. So mao gyapon na ang ilang gigamit. Example, na i-chika ilang nadunggan yang ilang itabi sa ilang silingan. Hoy Marie, si kuan ba? Kasluna naman day ugma ba unya si kuan man day to ang iyahang mapanga saon. So mo na mga tabian nga mga kuan kaayo ang ilang baba mo newscaster nga diri ang balita naabot dito sa pikas silingan. So dito ta sa ikatulo katong chismosa. So dili na gyapon na nila palampason nga mga post words nga ilang ginagamit kung magchismis sila dito sa ilahang silingan. Nga example na ay niabot gikan sa abroad niya uso lagi karon ang virus unya si kuan didto si Aling Inday grabe kay mura tatat og baba naguna-una na dito chismis dito sa silingan. Na dayon nga hoy si kuan ba kabalo ka niabot naman day siya gikan dito sa abroad ba unya gi-quarantine ba ka to dito sa barangay. Nya maana po tong isa pod kasi smosa nga. Hala, murag, basin ni quarantine na siguro po to si kuan. Ano siya, abi bitaw ni mo na ay balita ba nga. Si kuan ba, katong anak bitaw ni kuan kay na duol-duol man dito sa barangay. Wala na sila gi-quarantine. Oy, gidiritso na dito pauli sa ilahang balay. So, mao na mga ratatat sa mga chismosa na tong mga silingan nga bisan asa ta mamuyo dili gid na nato sila malikayan nga naan na samot na tag naa sa mga dikit-dikit nga mga balay mura tatat jud na tagabuntag ut way laing buhat tagaudto tagahapon ng mga chismosa gyud. So dirita sa mga sakuan ikaupat sa libakira. So kanang mga libakira dili gid gihapon na nila kalimtan o gamit ng mga post words nga mga kuan. Kay grabe na lagi nila ka mga ratatat sa ilang baba ang ilang gipang istorya na limtan na og unsay ilahang isumpay
maoro gid gihapon ang ilang isumpay kanang kuan, kining, katong, basin, murag ug unsa pang mga uban din nga mga passwords nga atong ginagamit sa adlaw-adlaw, samot na og manglibak ta. Nalaging mga libakira, lami kay na pang istipliran na ilang ba kay grabe kay mura tatat. For example, amiga, naay sikreto nga giistorya sa imuha. Nga nagtuo pud in town siya nga makasaligan ka. Unya ikaw pud nagchika pud dito sa pikas nimong kuan, amiga. Yan ni ana sad ka nga. Hoy, si kuan ba? Nasa gisulti sa kuha oy nga. Ikaw bitaw, kay kuan jud daw kuno kaayo kaay katong daw nag-uban mo. Katong nag-uban mo, grabe gid daw kuno kay kamukaon daw kuno niya. Dili po daw kuno kamo kuan. Muhatag sa iyaha nga siya daw unta ang nang libre niya kung sunod na po daw adlaw mag-uban mo. Di po daw kuno kamo balos upang libre. Lain jud daw kuno kay ka oy, kuan jud daw kuno kay ka nga pagkatao ay ingon to ni kuan. So mauna ang mga libakira nga naay nagistorya sa imuha nga gisaligan ka ikaw pud ilibak pud nimo dito sa lain. So normal lagi siguro na sa ato nga pang adlaw-adlaw nato nga mga buhat, mga lihok. Di gid na siya mawala siguro sa inana no kanang kuan mga hitatsili lagi nang hinawayon, tabian, chismosa, ug libakira. Kung sa sudan pa na, lamas na sila sa atong kinabuhi kay para mulami atong kaon. So, ato na lang gid sigurong dawat-dawato no, kay bisan asa man siguro na, basin sa laing planeta, kung naamang galing tao dito, basin naapod siguro yung mga hitatsili dito ba. So, maona no? So, maona karon nga akong gi-share sa inyo ha, ang kana daw kunong kuan, katong, ang tawag nila ana is mga words, nga kanang kuan lagi, natay istorya sa atong kauban, parehaan ng mangchismista, manglibak, unya, kanilaging yung pagkatabian nato, pagkachismusa, pagkalibakira, grabe nang natatat sa atong baba, makalimot na ta kung unsa atong isumpay. So, mao na lang dayo ng atong isumpay pod, kanang mga words nga kuan, katong, kining, basin, siguro, mga inana nga mga pulong, mo na lang ng atong isumpay. Kay nakalimot lalagi ta. So mo na naandan jud natong sa mga Bisaya no, sa atong mga Bisayang dako. So mo na sud siguro na atong na-adapt ba og asa pud ka nagikan nganong na-adapt mong gid na nato. So mao na siya guys nga akong gi-share sa inyo ha. So kung nagustuhan ninyo ang akong gi-share sa inyo ha, nagustuhan ninyo akong video, so ayaw mo kalimot sa pag-subscribe og daghan kaayong salamat.